Hallelujah. Maayong gabi sa tanan. Salamat sa introduction, Pastor Raymond. Manindog ta lang sa pulong sa Ginoo. Akong gihangyo kung naapay mga kabataan nato dinhi nga nag-edad og 7 to 12 years old can go down sa ilahang kids church ito sa Silong para makapamina pud sila. Doon na pud sila ilang kaugalingon nga panimbahon didto para sa mga kabataan o sa atong mga toddlers nga naara sa ato ang mga kilid. Mina pud asa sa pulong sa Ginoo. Amen. Are you ready for the word of God karong gabi una? Abri mo hang Bible. Dinha sa Proverbs chapter 17 verse 22. Panultihon sa Bisaya, no, or proverbio, no, Proverbs 17:22. Nana? Salamat sa Ginoo. Next time dalata sa itong mga Bibles ha. No? Proverbs 17:22, mubura ka ini nga verse. Basahon nato nag-ingon, a cheerful heart is good medicine, but a broken spirit saps a person's strength. Mag-ampo ta. Ginoo, daghan kayong salamat ting gabi una. Thank you, Lord. You are here in our midst. Thank you for your presence. And Lord, we thank you right now that you will speak to us, speak to our hearts. Lord, that your powerful word, Lord, will bring change and transformation sa tagsa-tagsa namo kakinabuhi, Ginoo. Dili mi manguli, Ginoo, nga dili mi mausab, Lord God, because Lord, we believe that your word is powerful, Ginoo. Salamat kaayo ning gabi una. We do not welcome any spirit nga dili gikan nimo, Lord. We only welcome your Holy Spirit nga magapamuhat, Lord, magapanglihok dining dapita, Ginoo. Salamat kaayo, Lord. We give you back all glory, honor, and praise. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Makapanglingkod mo? Again, maayong gabi and welcome. This is the third service sa to ang celebration today. Every Sunday, we celebrate. We gather here to have a celebration. No? Dili lang di ay niingon nga kana bitaw ritual bitaw or tradisyon bitaw nga kada Domingo bitaw ka musimba. But this is a grand gathering to celebrate God's goodness. Amen. Salamat sa ning amen. No? Celebration ni sa pagkamaayo sa Ginoo. Maayo ba ang Dios sa imong kinabuhi? Ang ngayon i-celebrar, ang ngayon pasalamatan, ang ngayon simbahon ang Ginoo. And so, ang ngayon nga kanang doon na tayo kasing-kasing nga expectant ba? No? Kasing-kasing nga kanunay lang nagnanga para diha sa Ginoo. No? And we also welcome ato ang mga online nga kanang nag-join nato bisag asang dapita sa tibok kalibutan. No, welcome karong unsa mang orasa diha sa inyong hangdapit. Welcome kaayo and let's get ready for the word of God tonight. All right? Nagsugod ta atong niaging Domingo as we start for a new theme karong bulana, second Sunday naman karon. Ato ang theme unsa man? No, it's about thankfulness. Pagkamapasalamaton. Nanabatay, na-develop na ba? Nitubo na bata karong simana sa pagkamapasalamaton. Nanabay uminto gamay, ni-increase na bata. Mas mapasalamaton na bata kaysa sa una. Salamat sa Ginoo nga kanang wala lang labay kanang kawang bitaw ang ato nadunggan sa wali kundi atong bitaw gi-apply nga karong semana kinahanglan mahimo jud ko mabinantayon o mahimo jud ko kanang tuyoon jud nako pagpasalamat. Dili lamang sa atong isig katawo sa kun naatay madawat kundi labaw sa tanan sa Ginoo sa pagpasalamat sa Ginoo tungod kay ang ngayan ang Dios pasalamatan. Amen. Salamat sa Ginoo. Now, karong gabi una, padayon ta sa pagtuon, o pag-discover aning very simple kaayo and very familiar kaayo para sa atoa kaning pagkamapasalamaton. Maghisgot ta karong gabi una about benefits of thankfulness, benefits of being thankful. Mga benepisyo, mga advantages nga kanang sa usa ka tawo nga mapasalamaton. Doon na di ay
doon na di ay benepisyo. No? Doon na di ay benepisyo sa to ang lawas, sa to ang kalag, sa to espiritu, sa tong kinabuhi. Doon na di tayo makuha ani. No? Doon na di tayo makuha ani para ng mga empleyado nga doon na yung mga benefits. Kisa ba empleyado dire? Ha? Wala empleyado. Hisgot ba sa Pastor Raymond ganyan 13-month pay? Sana all. No? Di ba mga empleyado, doon ay benefits, doon ay SS, doon ay ka ng health benefits. No, ang pagkamapasalamaton di ay nga kinaiya, doon na di anay benefits. No? Ina benefits. Oh, alright, maghisgutan na karong gabi una. Number 1 sa mga nag-take notes. Number 1 nga benefits of being thankful. Gratitude can make you healthier. Oh, gratitude can make you healthier. Ang pagkamapasalamaton, makahimo nimo nga mas, unsa nang healthier? Mas himsog. No? Kinsa ba'y gusto nga himsog siya kanunay dire? Oh, dili ta gusto og sakit. Dili ta gusto og kanang gamay lang nga taligsik. Maghilanat na dayon, no? Dili ta gusto ana. Do na ay mga tao nga gusto gyud sila magsakit. Gusto sila, may tagilantanon ko, no? Oh, naimay nga na ba? Ikaw ba na? Oh. But you know what? Usa sa mga benepisyo sa usa ka mapasalamaton nga tao, mahimo siyang mas healthier pa, mas himsog pa. The more grateful you are, the more healthier you feel. Oh. Ang usa day ka mapasalamaton di ay nga tao, mas healthy day na siya kaysa dili mapasalamaton nga tao. Oh, lingia daw na imong tapad. Tanaw ko nag-healthy ba na siya? No? Makabalo ka, uy, masalamaton ba ni o dili? Alright, no? No? Joke lang na siya. No? According sa research, binungod sumala sa mga pagtuon, no? Gratitude improves physical health. Nag-improve siya sa ato ang panglawas nga kahimsog. Grateful people experience fewer aches and pains. Kaya bitang, sakit ang hawak, sakit ang batanon pag gani ka, nag-40 pa, 30 pa, sakit na ang hawak, sakit na ang tuhod. Daghan kay mga agay-agay. No? Nga na, ang grateful, ang mapasalamaton nga tao, mas fewer ang iyang pag-agay-agay. No? Ang Bisaya man ta agoy. May bawaan daw dito daw pag sa abroad daw sa gawas sa nasod, may bawaan nga Bisaya. Pag maipit or matumban, unsa may itingog, mutingog, agoy, agay, no? Pag kuan ka ng medyo arte na ouch. No? Pero kung dili na matabang agay, no? Ayan na gyud. No? Ang mapasalamaton nga mga tawo, dili kaayo sila maka-experience og mga sakit-sakit, no, mga agay-agay. Grateful people are also more likely to take care of their health. According to studies, ang mga mapasalamaton nga mga tao, sila ang kasagaran nga nag-atiman sa ilahang panglawas, sa ilahang kahimsog. No, muni, no, kanang they exercise more often, no, and are more likely to attend regular checkups, which contributes to longevity of life. Oh, ang kaning mapasalamaton nga mga tao, according to studies, mubutang tag siguro health conscious. Mas health conscious kaysa dili mapasalamaton nga mga tao. So kung ibutan nato sa opposite, ang mga ingrato nga mga tao, mas masakiton kaysa mapasalamaton nga mga tao. No? Kamo na maghuna-hunaan na unsa man ko. Kamo na mamalandong unsa man akong kinabuhi. No? Yan na. No? So, grateful people, another thing, grateful people sleep better. Ang mga mapasalamaton nga mga tao, mas dunay maayo nga katulog. Dili ka bitong tulog gamay, mata napod, tulog gamay, mata napod. No? Dili insumyahon. Kinsa ba diri ka ng insumyahon? Kinahanglan mag-usab na ka. Kinahanglan mas mapasalamato na ka.
para makatulog kag-ayo. Study shows that people, ang mga tao nga nagasulat og mga pasalamat sa ilahang journals, dunay improvement sa ilahang pagkatulog. Ingana ba ka? No, dunay matay mga journal, no, akong gidasig ang matag usa dunay journal, magsulat og pagpasalamat bitaw. No, maski gamay lang, no, i-practice na nato. Unsa man akong angay ipasalamat karong adlaw. Or better yet, before going to sleep, before ka mo matulog, mohigda, pasalamati sa ang Ginoo. No? Lingkod sa kilid, Lord. Unsa man ako ang ipasalamat sa imuha? Unsa may angay na ako ipasalamat imo karong adlaw. Okay, sabay nagabuhat na ana. Siguro wala lang kakabantay pero nindot kay imo ang tulog. Nindot kay imo hinanok kay ka well rested. Naamo ko'y mga tao nga kanang maski taas kayo 12 hours, 10 hours ilang tulog, pero pag mata nila, mura silang bilar. No? Pero doon na po yung mga tao nga sakto lang ilang oras silang tulog, pero well rested sila, refreshed pagkabuntag. No? Naka-beauty rest. Ay mga tao nga, taas kayong tulog, pero pag mata, haggard kay dagway. Naba kay kaila nga ingana? Imong tapad ba pagkatulog, ingana, haggard pag mata? No? Asing kulang na siya sa pagkamapasalamaton. Before we go to sleep, simple kaayo. Pasalamat sa Ginoo, Lord, salamat karong adlaw. Successful akong transaction, business transaction, Ginoo. Salamat, Lord, sa imuhang pag-atiman sa akong mga anak na nangiskwela, imuhang protection na, nakauli ra sila ka na maayo-kaayo. Simple little things. Dili kinahanglan, Lord, salamat karong adlaw, nakadaog ko 1 million. Grabe, pasalamat yun, 1 million, God. Pero dili man ta kada adlaw mo kada og 1 million. Ha? May lang man kung naay 10 pesos, 50 nga ginansya ana adlaw. Pero angay ipasalamat sa Ginoo. Amen. Amen. Let's develop this kind of kanang attitude of character. Last Sunday naghisgot ani nga kinaiya. No? Kinahanglan lang nato nga i-apply, kinahanglan lang nato nga dunay kanang action sa ato ang dapit. Amen ba? So, sama sa gibasa nato kaganina, no, sa pagsugod nato sa Proverbs 17:22. Nag-ingon din a cheerful heart is a good medicine, but a broken spirit saps a person's strength. Akong i-check sa Bisaya nga version. Sa buwan nga version, ani nga verse, nag-ingon nga, ang kasing-kasing malipayon, usa ka maayong tambal. Apan ang usa ka masulubon nga espiritu nagpaugas sa mga bukog. Habi no? Napagilaing nga version, naiingon sa Bisaya ingon na, ang pagkamalipayon makaayo sa panglawas. Inanay nga kamatayon ang pagsubo kanunay. Nakamatayon na ang gisgutan. Na ayaw gid pagsigi og subo, ayaw gid sige mugot, kay dali ra jud ka mamatay. Giingon na sa pulong sa Ginoo. Gisulti na sa pulong sa Ginoo. So, ang pagkamapasalamaton, mahimo natong malipayon o makahimo na healthy sa ato ang panglawas. Amen? Kaduha nga benepisyo. Gratitude can help relieve stress. Gratitude can help relieve stress. Stress. Ingna stress. Unsa maning stress. No? We all deal with stress matag adlaw sa tong kinabuhi. Kaning stress, kaning kakapoy, kaning dili siya normal nga kakapoy nga kanabitang kalaay, no, mo na siya. No matter unsa imong role, no, kung bana ba ka, no, or amahan ba ka, or sa mga nanarbaho, those who are working in offices from 8 to 5, usahay 8 to 10, no, 8 to 7, na ingana ang trabaho kada adlaw, doon ay mga pressure sa opisina, mga kanang
pag kanang tagbo sa kanang sana demand sa imong boss, no, sa imong kanang mga reports, no, labi na kung kanang month end, no, ingana month end na pod, no, ingana mga pressures, no, ingana sa trabaho, sa mga nasa sales, mga quotas, no, kisabay nasa sales dire. Oh, kinahanglan absent ang quota. No, paghapit na ang deadline, no, kanang magpaningto na kagkalit, no, mag-asa na ka mangita para sa imuhang quota. Ana, dunay stress matag adlaw. Oh, sa mga asawa, sa mga mama, no, mga housewives, mga trabahoon sa balay, labhonon, mga limpyuhon, doon na pa yung mga bata, no, nga kanang daghan pa kag anak, doon na pa kay ati manuno nimo nga bana nga buutan, no? Stress, maka-stress ba mga asawa, mga inahan? Walay stress dire. Lipay ka ni sila. No? Di ni sila ma-stress. No? Mga demand sa in-laws, no? Sa mga in-laws, no? Stressful nga kinabuhi. Mga estudyante, kisa ba estudyante dire, mag-ingay. Alright. No? Face-to-face na ang mga estudyante, daghan na kaayo mga kinahanglan upson sa pagtuon. May naman to sa una nga online kay makalakwat siya pa man, no? Makatikas-tikas. Pero karon na daghan na kaayo nga upson nun, i-catch up nga mga assignments, mga projects, no? Stress ang mga estudyante. Reklamo sila, kasi stress na daw sila. Sa mga single people, raise your hands. Sige na, para makita nyo, single po ka. Single people, raise your hand. Ang gamay ra yung kitaan. Ay, hala, single, dito siya. Ulaw. Oh? Stress na daw ni mga single people over 25 years old. Okay, sige lang daw ko nag-pressure. Wala, magyapon kayo huyab, hantod ron? Unsa nang tuiga? Huh? Pag nanay uyab, pag minyo na mo. Stress na po, paminyo naman dayon. Naminyo na, ay, kanusa pa man mo magkaanak. Walang katapusang stress. Pressure. Huh? Kabalo ka ani nga lain-lain nga stages sa ato ang kinabuhi mga igsoon. It's very important to be grateful diha sa Ginoo. Wherever you are, whatever your role is, it's very important nga mapasalamaton ta diha sa Ginoo. No? Sa mga lain-lain nga seasons sa ato ang kinabuhi, importante kaayo nga mapasalamaton ta sa Ginoo. Nganuman, para dili stressful ang atong life. Amen? Oh? Para dili ka dali mangunot. Oh? Magka-wrinkles. Dili na matabang sa mga unsa pa dinha nga mga panghaplas sa nawong. Oh? All you need to do is just be thankful always diya sa Ginoo. Amen ba? Oh? Para mahimong stress-free ang imong kinabuhi. Research found that being grateful keeps our minds from getting so worked out and worrying for bisag unsa nga mga butang sa atong kinabuhi. Okay, kanibitang pressure, kaning stress, sige lang kabala kasi guna-huna. Oh? So kung mahimo ka, kung mapasalamaton ka nga tawo, makuhaan ang imuhang mga kabalaka. No? Samot pa kung kanang imuhang pagtuo, imuhang palihukon sa level bitaw sa pagkamapasalamaton, na nindot kaayo na nga klase sa kinabuhi. Kabalo mga igsoon, stress cause a lot of sickness. Naghan kaayong mga sakit, no, sickness and diseases nga ang hinungdan is stress. Dili lang kaingon nga kanang kaliwat, no, nauban nga kanang kaliwat man na sila sa mga kanang high blood, no? Kaliwat na sila sa mga naay diabetes, no? Aside sa mga kaliwat, naay mga sakit ngayong ana nga caused by stress. Oh, nag-mention ako ganina, no,
kaning nga mga balatian, kaning stomach ulcers. No, kanang ulcer. Caused by stress. No, nakasulay ko ani sa una. No, empleyado ko. Gawas na nga dili mo kaon sa saktong oras, kay sige gaapas, ay napay trabaho. No, hyper acidity na, na hospital ko because of kanang acute nga kanang padungag ulcer. Ana, kay tungod sa pressure, tungod sa stress. Muna siya. No, another nga one, no, heart disease, eczema and other skin disorders. No, imuhang skin maluoy ka. Nahurot na iyang glutang nga sabon. But stress man gihapon ka. Oh? Why effect? Oh? Cancer, etc. Caused by stress. Mabawi lang na kung mahimo kang mapasalamaton. Amen? Amen ba? Oh? When you are in the middle of a stressful situation, iusab ang imong focus. No, refocus. Refocus on what you are grateful for, at mahimong makalma ang imong lawas. Imong hunahuna makalma ug mawala ang stress. No, kung nadabitaw ka sa stressful kay nga sitwasyon, kadali lang. Inhale, exhale. Lord, sama akong buhaton Ginoo ani. Doon na kay gamay lang nga panahon nga makapost ka, makatawag ka sa Ginoo, even makapasalamat ka sa Ginoo sa dili maayo nga sitwasyon nga naa ka. Dili magpasalamat tungod kay dili maayo ang nahitabo. No, it's not that. But doon na maghatag yun ang Dios og paagi kanimo ug makakita ka sa mga buta nga angay ipasalamat sa Ginoo amidst of the maot nga sitwasyon. Amen ba? No? Katuni gani na, pangayua gani na sa Ginoo, di ba ma-amaze ka unsa pagpamuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi. Sa Psalms chapter 9 verse 1 and 2, Salmo 9 versikulo 1 ug 2. Nag-ingon diri sa NIV version na yun. I will give thanks to you, Lord, with all my heart. I will tell of all your wonderful deeds. I will be glad and rejoice in you. I will sing the praises of your name, O Most High. Unsa maning gibutan diri gisulti dinhi sa nagsulat ani kani nga salmista. You know what? Importante ka na iyon siya nga, I will give thanks. No, daghan yun na yun. I will give thanks. I will sing praises. You see, it's very important to make a decision. Paghimo og desisyon sa pagpasalamat. Paghimog desisyon sa pagdaig sa Ginoo. Importante kaayo na. Kaya na dili man ta all the time maayo ang atong mood, 'di ba? No? During the day, kapila man ana nga higayon sa adlaw nga maayo ang imong mood or dili maayo imong mood. 'Di ba? Wala labi daghang bulhaton, daghang pressure, na absunon, na ay utang, nga bayro nun. But unsa may giingon diri sa kaninga nga bersikulo sa Bible, ning himo ang salmista og desisyon, I will give thanks. I will sing praise. Huh? Have you also made that decision igsoon sa imong kinabuhi? No, in an ordinary day, kung wala pa, buhata na. Sulayi. No? Sulayi. And makita nimo how your mood will turn out to be. No? Unsa ang imuhang bation tungod kay nihimo ka og desisyon sa pagpasalamat. Nipili ka no sa pagpasalamat. When you choose gratitude over negativity, you will feel less emotionally charged. No? A sense of gratitude allows you to respond rather than react. Unsa man maayo, mo respond or mo react? Mo respond. Because ang pag-respond is maayo. Maayo ang pag-respond, pagpasalamat, no, pag-appreciate, in kindness. But reaction, negative. No? Kaila mong tao nga, doon na ba na ilhan nga kanang dali ra kay mo react. O pag isa kabalon sa tibok sitwasyon, react na dayon.
Doon na dayon i-comment, doon na dayon isulti nga dili mao. Pagani nakabalo sa dibok detalye. Oh? Mas nindot ang pag-respond kaysa pag-react. Amen ba? According to psychologists, gratitude causes the brain to increase the production of dopamine and serotonin. Science nga mga estudyante. Science tagamay ha. Sumala sa science, sa psychologists, ang pagkamapasalamaton nagakos sa brain, sa atong utok. Hikapa daw imong utok, di man mahikap. Atong ulo lang. Sige, hikapa daw imong ulo. Sige, napa ba ang utok diha? Kaya ang uban daw, naabot na daw sa lubot. Joke lang na. Ang pagkamapasalamaton, gratitude causes the brain to increase the production of dopamine and serotonin. Unsa man ning dopamine? Akong gitanaw. This is a chemical released in the brain that makes you feel good. Babati og maayo. It contributes to focus, motivation, and happiness. Muni nga kanang chemical nga i-release ato ang brain nga kanang makahimo na kanang in charge sa kanang focus, motivation, and happiness. It makes you feel good. Muni siya nga chemical. Maay kay ang Ginoo, no? O kaning serotonin, a chemical also that is considered a natural mood stabilizer. It helps reduce depression. It regulates anxiety. It heals wounds and maintain bone health. Wow. Some education gamay karong gabi una. Kaning serotonin daw, ma-produce ni siya, ma-produce sa ato ang brain kung ang usa ka tawo mas mapasalamaton. Ug unsa man niya ang role sa serotonin? Ako nang giingon ka ganina, it's a natural mood stabilizer. It helps reduce depression. Kung masulubon ka, makuhaan mo reduce na siya, and it regulates anxiety. Imong mga samad maayo. Dali ra maayo. Naaday mga tao nga dugay maayo iyahang samad. Aside sa kanang taas og sugar, kan diabetic yung mga tao. Dugay maayo kay nga naman grumpy, dili mapasalamaton. And this chemical also maintains bone health. An imuhang mga kabukugan. Himsog. Dili ka dali mapiang. Dili ka dali kanang mabikil. So nindot kaayo ang pagkamapasalamaton, it makes us healthy. Amen ba? Alright, next. Ikapila naman, the benefits. Ikatulo, alright, maay kay naminaw giday mo. Gratitude benefits relationships. Gratitude benefits relationships. Ang pagkamapasalamaton, makabenepisyo day ani ang ato ang mga relasyon. Ito ang mga relasyon. Gratitude strengthens your relationships, whether romantic, family, or friends. Ang pagkamapasalamaton, nagalig-un sa imuhang relasyon. Doon na ba kay mga relasyon? Amen ba? Wala siguro ko andiri. Kanang isla nga tao. Doon na dito yung mga karelasyon. Pamilya man, romantic man nga relationship, sa mga higala man, as we grow close to others, sa ito ang mga karelasyon, it can sometimes be disappointing as we see sa mga flaws. Sa mga flaws, mga kulang, mga sayop, mga apan-apan sa usag-usa. Doon naman, dili man gyud hingpit ang matag usa ka tawo. So sometimes doon na kay magka-close ka na karelasyon nimo sa imong higala, makita nimo nga dili day siya perfect. Naaday siya mga apan, naaday siya mga sayop. But an attitude of gratitude allows us to focus more on the good qualities rather than the bad. Ang pagkamapasalamaton dili mo lantaw sa mga sayop. Ang opposite,
ang pagkadili mapasalamaton, dali ra kaayo makapansin sa mga sayop. Negative, always. Negative nga, always lang negatibo ang makita. The more we focus on the good, the more positive attributes we find. The more tanga mapasalamaton, the more tanga focus sa mga maayong mga butang sa atong isigkatawo, sa atong higala, sa atong bana, sa atong asawa, sa atong mga igsuon, the more nato makita, daghan pa di ay mga maayong mga attributes kaysa mga dili maayong mga attributes. Amen ba? Parents and adults are very strict kaayo pag-implement nga do sa mga bata kaning kinaiya sa pagkamapasalamaton. Kan mga bata ba tudluan na tuon sa may masulti. No, what will you say kung hatagan? Say thank you. No, stricto kaayo na mga ginikanan sulti. Kuan jud i-implement jud ang kinaiya sa pagkamapasalamaton. But how about us nga mga adults, mga dagko na? How about us towards kapwa nato nga mga adults? How about husbands towards their wives? Mga bana, ngadto sa imong asawa. Makapasalamat baka ka bana nga gilabhan sa imong asawa ang imong brief? Ay, isa rin ang mga asawa, wa naningog. Makapasalamat baka ka asawa nga giintrigo sa imuhang bana ang iyahang sweldo? Walay naningog ay. Naagi ni sila yung mga issue. No? Maayo naman gud kay ta musulti sa uban nga, ay pasalamat pod, pero sa ato aktual nga karelasyon, dili ta kabalo pasalamat. Kauban na nato sa balay, di ta kabalo pasalamat sa mga gagmayng butang. Magmanugo ta, palihog ko atong kung kuan antipara, hatag na. Walay salamat. Ay, anad na siya nako. Kailangan ba mag-anad-anad? Anad-anad nga dili magpasalamat? Mag-usab na ta mga igsoon. Amen. Gagmay mga butang, pasalamat samot na sa mga sa bana og asawa. Ako personally, ako ning gikatunan sa akong kaugalingon. Sa akong bana, akong gipraktisan akong bana. Akong pasalamatan, salamat kaayo dear ha, salamat kayo sa pagluto. Siya man na magluto usahay pamahaw, dugay ko mata. Salamat kaayo, salamat sa imong pag-drive. Simple kaayo. Ang problema manggod nato, maulaw ta. Maulaw nga no, maulaw man. Maulaw ka sa imuhang bana? Maulaw ka sa imong asawa? Ang maulaw ra ba kay nakasala? Makapalig-on manggod ni. This is very simple ang pagpasalamat. Apan makalig-on ni sa imuhang relasyon mag-asawa. Makalig-on ni. Dili kinahanglan nga kanang dili ang pagpasalamat dili makapaulaw nimo. Ang pagpasalamat dili makakuha sa imong garbo, no? Taas sige garbo di ka magpasalamat. No? Ay, ako man ang anak, di na ako pasalamatan. Simple kaayo. Manugo ka sa mga salamat na ka. Manugo man ka. Ay, ingnon po ka sa imong anak nga, what will you say pa? May maingon nga to sa imong anak ko, nak, what will you say? Thank you. Pero ikaw, di po ka ma-thank you. Ingnon ka sa imong anak, what will you say? Unsa kaha, no? No? Importante gamay nga butang, but importante kaayo para makapalig-on sa ato ang relasyon. Mga anak nga to sa ginikanan. Mga dagko na nga mga anak. Kani mga adult na bitang mga anak. Unya imuhang mama, imong papa, senior na. Ingana. Pasalamat pud. Maski og kanang grumpy kay na imuhang amahan or imong inahan. Sige lang kaugyaw-yawan, sige lang kagkasab-an. Pasalamati pud. Lamat kay maha. Saman. Lamat kaayo kay pakaon ko ninyo diri sa imong balay.
Oh. Gagmay mga butang. I'm sure daghan pa kaay kag mahuna-hunaan kung magsugod lang ka pagpasalamat. Oh, sugdi lang. Sugdi. Ini mo tapad. Sugdi lang. Sugdi. Hallelujah. Oh, importante kaayo para maligo ng ato ang mga relasyon. Romans chapter 12 verse 3. Roma 12:3. Roma 12:3. Nag-ingon, "For by the grace given me, I say to every one of you, do not think of yourself more highly than you ought, but rather think of yourself with sober judgment in accordance with the faith God has distributed to each one of you." Oh, kaning pagpasalamat, it keeps us grounded. Kanang dili ba mapahitason? Oh, kaning pagka mapasalamaton. Studies also found that gratitude increases empathy and reduces aggression. Unsa ning empathy? Kana bitang mubati ka sa imong isig katawo, mo ni siya. Kaning pagka mapasalamaton, ma-develop nimo ning mahimo kang mubati ngadto sa imong isig katawo. Og mo-reduce ang pagka-aggressive. No? Sa nang aggression or aggressive. Because a grateful heart is a non-violent heart. Ang usa ka mapasalamaton nga kasing-kasing, dili violente nga kasing-kasing. Huh? Naboy mo na ilhan nga violente, dili na siya mapasalamaton. Oh? So, importante kayo ang pagkamapasalamaton, dunay benepisyo. Gratitude opens the door to more relationships. Not only does saying thank you out of good manner, no, dili lang kay maayong pamatasan ang pagpasalamat, but ang pagpasalamat also mag-abri og mga bag-o nga mga relasyon. No? Kung doon na kay na-meet nga, kanabitang, for example, ito kag opisina or bangko din, kanang purtahan bitaw mo, kalit lag sira. Nga na, dayon, naakay gidala, dili ka naakay gisundan, then giabrihan ang purtahan para nimo. Diba? Gamay na kayo na, pero stranger na siya. But when you say thank you and then you smile, it's a beginning of a new relationship. Oh, pwede nimo ma-invite sa church, ma-invite sa cell group, or it could be an opening for a business opportunity, no? Mahimo ni daghan kaayo nga daghang nindot nga opportunity kana lang pagsulti lang og thank you. No? Ma-open ang mga doors of opportunity and new relationships. Oh, importante kayo. Thanking a new acquaintance makes you more likely to seek an ongoing relationship. And acknowledging other people's contribution can lead to new opportunities. Oh? So, importante kayo. Makabenepisyo ang sa atong mga relasyon. Amen? Last, no? Upat lang ka benefits ako i-share ko ng last, gratitude improves self-esteem and mental strength. Gratitude improves self-esteem and mental strength. Unsa maning self-esteem? No? Self-esteem is the way you see yourself. Mamaagi sa paglantaw. How do you see yourself? No mo ni ang self-esteem is self-image. Ang imahe, imong panlantaw, ang imahe nga makita nimo sa imong kaugalingon. The confidence in one's own worth or abilities. Sa dihang ang usaday ka tawo mapasalamaton di ay siya. Mag-improve din ni sa iyahang self-esteem. Mag-improve din ni how he or she sees himself. Sa dihang mapasalamaton di ay ka, musaka day mag-improve day ang paglantaw sa imong kaugalingon. Dili day ubos kaayo, no? Labi na ning kaning Pinoy, kasagaran gyud sa Pinoy is mubo ang panlantaw sa iyang kaugalingon. Daghan kaayong mga factors nga naka-contribute nga mubo ang panlantaw sa kaugalingon. Usa na nang sala, no? But when you are a Christian, gipasaylo na ka diha sa Ginoo, ginluan na ka, gibag-o na ka diha sa Ginoo, ang imuhang self-esteem dili na ubos because gilukat na ni Ginoong Hesus. Gilukat na ka sa ngalan ni Jesus. Amen ba?
Oh, dito sa cross, ang iyong panlantaw sa imong kaugalingon dili na ubos, dili na hugaw, tungod kay gilimpiyuhan na ka sa Ginoo. But from time and time again, doon na yung mga sitwasyon nga mag-abot sa atong kinabuhi, nga mo damage atong self-esteem. And being thankful nga kinaiya, makahimo nim pakatabang sa imuhang panlantaw sa imong kaugalingon ma-develop ni mo improve ang imong panlantaw sa imong kaugalingon. Ang confidence, ang confidence sa imong bati sa imong kaugalingon. When you are a thankful person, it follows that you are a confident person. Balikon ako. When you are a thankful person, it follows that you are a confident person. Ang kanabitang dili to the level nga hambugiro na pud ka. No, it's not. I'm not talking about that. Kanabitang the level bitaw nga kanang dili bitaw ka timid. Dili bitaw ka kanang ulawon kay nga mukuko ka kanabitang mutago sa shell. Unsa nang mutago sa shell? Ha? Unsa na nga mananap nga mutago sa shell? Bakukang daw. Nabasa ka ba naman na? No? Nabito kinaya na kanang nabito kinaya mukuko bitaw ta mutago bitaw ta kay kana wala man good ko na naabtan sa pag-eskwela, di ko kabaluan ni, pubri ra man good ko. Muna lang dai atong palantaw sa nako galingon ba? But when you begin to develop kanang thankfulness sa imong kinabuhi, daghan pagpasalamat sa Ginoo pag iyan na ma-develop na nimo imong self-esteem, mahimo kang confident. Ngano man, because it means nga wala ka nag-rely sa imong kaugalingon. Nag-rely ka sa Ginoo ug kanunay ka nagpasalamat ana sa Ginoo. Amen ba? It means that you are not insecure. Dili ka insecure, and you are not afraid of comparison because you are already thankful and satisfied of what you have. Nasatisfy naman ka. Though wala sa imo ang tanan, pero mapasalamaton man ka sa Ginoo, contented ka dun, gibutangan ka sa Ginoong pagkakontento. Amen? So you don't see yourself as a lack, and therefore feels unsatisfied and ungrateful. Rather than becoming resentful towards other people, nga mas daghag kwarta, nga mas maayo og trabaho, nga mas maayo ilang mga kinabuhi, paglantaw nimo, grateful people, ang mga pasalamaton nga mga tao are able to appreciate other people's accomplishments. Naabita ang mga tao nga kanang inggitera, mga kanang sinasinahon. Dili, kanang kinaiya, kontra sa pagkamapasalamaton, it will, rather than mahimo kang ikumparar nimo imong kaugalingon, imong kinabuhi nga sa uban, mas dato bang gusto sila, mahimo na lang kang kuhan ka ng daghang mga pagmahay, daghang mga pangutanang, na hindi na ka makapasalamat. Pero ang usa ka tawo nga mapasalamaton, bisag unsa ang estado sa iyang kinabuhi, kontento siya. Amen? Kontento ba ka? Mapasalamaton ka nga pagkatao, mapasalamaton ka diha sa Ginoo. Romans 12:10, sa last nga part, Roma 2:10, naingon diha nga, honor one another above yourselves. Kung ikaw mapasalamaton nga tao, malipay ka sa na-accomplish sa imong silingan. Na sila bagong nga ref. Salamat sa Ginoo na sila bagong nga ref. Palit lang ko sunod og ref na pod. Na sila flat TV, 55 inches. Dako pa silang bintana ang ilang TV. Lipay tuod ka, wow. Pero sa imong sulod di, nasina day ka. Mama, palit po tag TV para sa ilaha. It's not that. Ang tinuod nga papasalamaton, nalipay ka sa accomplishment sa uban. Amen? Salamat sa Ginoo. Hatag lagi na sa Ginoo imong gi-desire nga flat TV, 55 inches. Napa ba mas dako ana? Apa? 60?
120 inches. Dako pa sa inyong dingding. Oh. Regularly expressing gratitude can lead to fewer symptoms of depression and anxiety. Oh? Karong nga panahon na maigsoon daghan kitang nadunggan nga nanggihikog because of anxiety and depression. Oh, ingana kasagaran caused by ka ng influence sa social media, dili maayo, gi-isolate ya iyang kaugalingon, wala siya ka ng connection sa gawas. Ingana daghan kaayo nga kanang cases of depression and anxieties. Sad to say nga ang uban maabot sa paghikog ingana. But importante kaayo ang kinaiya sa pagkamapasalamaton. Oh, ang regularly expressing pagpasalamat. Unsa nang regular makanunayon. Oh, every day pag-express sa pagpasalamat palayo nimo gikan ani nga balatian kaning depression ug anxiety. Romans 8:28. Romans 8:28 kabalo na mo siguro ani nga verse nagingon. And we know that in all things God works for the good of those who love him, who have been called according to his purpose. Tanang mga sitwasyon maayo or dili. Sama sa ingon sa tong worship leader ganina, ingon ni Roxanne, maayo ang Ginoo. No? Siguro dili tanang panahon pabor nato, siguro ang umpang panahon kontra nato, but there is our God who is always faithful, always good, and always loving towards his children. Amen ba? Oh, he always work all things for our good. Oh, maayo man na o dili man na maayo, himuon na sa Ginoo nga it will work para kanimo. Amen ba? Oh, salamat sa Ginoo. If you think you cannot be grateful because of the bad things nga nanghitabo sa imong kinabuhi, ayo og focus ani nga mga butanga. Oh, namatyan man gud mi, nakawatan, nasunugan man gud mi, di ko kapasalamat sa Ginoo. Kung ingana man imong gibati, mo nang ingon ko kaganina, importante kaayo sa paghimo og desisyon to give thanks diha sa Ginoo, to praise, paghatag og pagdaig diha sa Ginoo. Ayo og focus ana mga butangang mga negatibo, focus sa mga positibo nga mga butang. Being grateful on these things can make you more motivated, which pushes you towards your goals and your dreams. Instead of feeling sorry para sa imong kaugalingon, dayon mag-self-pity na ka, sige na kaghila, kaluoy kay ko. Oh, ayaw na nga kinaiya, ayaw na panggaan na nga pagbati. Oh, kay dula-dulaan ra ka ana sa yawa. Dili na maayo para nimo. Gusto sa Ginoo nga maghatag og papasalamat og pagdayeg kaniya. Amen ba? Begin to thank the Lord with little things until you run out of things to thank Him for. Dili gyud ka mahutdan og mga butang nga kapasalamat diha sa Ginoo. Last verse, Philippians chapter 4 verse 8. Filipos 4:8. Nag-ingon, finally, brothers and sisters, whatever is true, whatever is noble, whatever is right, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is admirable, if anything is excellent and praiseworthy, think about such things. Magsulti na sa pulong sa Ginoo. Nga dili ta maghuna-huna sa mga butang nga mga negatibo, mga butang nga mga dautan. Dili man na nato makontrolar, pero gisultian ta sa Ginoo. Focus on these things. Whatever is true, pure, noble, excellent, praiseworthy, think about these things. Kung sa dihang magkahuna-huna ka ani, thanksgiving will flow from your heart. Sulayigan ini igsoon, sugdi gani ini. Nindot kaayo ni nga imong sination. Amen ba? Alang sa pagtapos. Mga benepisyo atong nadunggan ka ganina. Benepisyo sa usa ka tawo nga mapasalamaton.
Ikaw ba ni mapasalamaton? Oh, if you choose between grateful or ungrateful, kung papilion ka, nga mahimo ka mapasalamaton, o dili mapasalamaton, nga sigila og reklamo, nga sige complain, dunay kanunay bagulbol, dunay kanunay ikasulti, nga negatibo. Knowing the benefits of being grateful, importante kaay nga pilion nimo ang pagkamapasalamaton. Mahimo kang himsog sa iyong panglawas, sa imong hunahuna, malig-on ang imuhang mga relasyon, ug mahimo kang muuswag diha sa imong pagkinabuhi sa Ginoo. Amen ba? Atong palakpakan ang puno sa Ginoo ng gabi una. Akong gihangyo ang tanan sa pagpanindog. Thank you, Jesus. Samtang nagtindog ka diha igsoon. Samtang nagtindog ka, hunahunaan kun imong kaugalingon, Lord, igo na ba ang akong pagkamapasalamaton? Vocal ba ko sa akong pagpapasalamaton? Importante kayo, nagikatuna na nato last Sunday. Kung mapasalamaton ka, isulti na. Ayaw lang sa imong hunahuna, isulti. Isulti sa Ginoo, ug isulti sa imong isig ka tawo nga angayan pasalamatan. Samtang nagtindog ka din ha. Doon na siyo kay pangayon sa Ginoo, Lord, make me more a grateful person, Lord. Himo akong mas mapasalamaton pa. Pangayon na sa Ginoo, come on, samtang nagtindog ka diha, have a prayer in your heart. Lord, pasaylo ako. There are times, Lord, nga mas daghan pa kog complaints kaysa pagpasalamat. Help me, Lord, nga makakita ko, Ginoo, og mga butang, og mga rason, og mga paagi nga angayan kang pasalamatan, Ginoo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lord, as we surrender to you tonight, Holy Spirit, this is your will, Lord. It says in your word, Ginoo, na mahimo ming mapasalamaton kanunay because this is your will. Nga mahimo ming mapasalamaton. Salamat kaayo, Lord. Imo ning gisulti, Ginoo. Imo ming gitudloan tungod kay makabenepisyo di ay mi, Ginoo. Mahimo dai ming mas himsog. Mahimo ding advantage, Ginoo, para sa amoa, Lord. When we become more grateful, Lord, mas mapasalamaton. Salamat sa iyong pagkorektar ka na mo. Salamat sa pagpadlong na mo sa imong pulong. Salamat, Ginoo, Lord, nga mausab mi. Lord, for the rest of the week, for the rest, Lord God, of our lives, Lord God, we will be more grateful. Lord, most especially diha kanimo, Ginoo, who is our source, our Father. Lord, you are, Lord God, Lord, our refuge, Lord, our strength. Salamat kaayo, Ginoo. Salamat, Lord. Salamat kaayo. Bless your word, Lord God, nga gipaminaw sa matag usa ning gabi una. Sa matag usa ka kasing-kasing nga imong giusab karon, Ginoo. Salamat kaayo, Lord. Nalaygon ka, Lord, sa walay katapusan. Come on, let's give the Lord a mighty praise. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.